Ladies and gentlemen, contingent number 2, Hugpong Buluwanong Bunga sa Gugma of Barangay Sabang. Pero nagsugod na po ang klase. Excited sa bagong klase. Bagong teacher, new school crush. Another teacher na po nagwapa. Second time, pinapasling. Another lesson na po. Nagkalipay ang iyang dala. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Ikaw ang sunshine ko. Kasi ako kapuyan ko. Grabe ka lang. Ako'y karapasulot. Ikaw ang sunshine ko. Maayong buntag, mga bata! Ang lesson karon is all about coconut. Maayong buntag, class, ang butong o coconut tree. Adunay scientific name nga Cocos luciferara. Musika, pilinhong tanong ito, pagminabuhian sa barangay. Ang butong sa toleran, tugma kabuhi doon sa dagat. Gitawag sa kini nga tree of life, tungod sa daghang gay. Oh, produkto, mini. Pahoban sa pagtanong, ang iya sa atong gahumao. Sa pagtanong, piniyang, bugat o paayong pinhilong. Kini sa hustong
kinabukasan na nagtuturo ng magandang asa. At kayo ang bunga ng aming pagsisikap.